kag ay menembut aliwat bumbok. Kaya kita matong punuan dito ilanti maming David pre. Katong punuan sa lingo-lingo ba? Tawaan na ito no? No. Kay si Paripapart ba? Nabangga yang nang tundak ko. Nah, parehas sa punto na tabo sa kong kaila ba? Na si Kwan, Duki. Nag-agi po siya dira sa may punuan sa lingo-lingo. Na si Paan niya ba? Dako yung tiil. Ngag ka pre? Wala pang ginangatik diri. Asan David pre? Ano man? Kaya kong agtuan. Ngano gani? Kay mangihi ko. Ay! Magaling kang kupal ka. Rigor! Mukhang tapoy. Bangun na dia. Oh, lagi. Ay, naku. Suroy ng isda oh. Ay, tulog eh. Nate. Oh, nana. Oh, bagay siya sa tumatad. Sige, sige. Oh. Oh. Patay na. Back up. Pero saan ang nalalang? Isda mo ni. Huwag kong papay, soroy daw. Nya tagpila man na. Dili man ni bligya. Soroy naman daw ni. Dili papa. Atay sa atay, dayon, ukam atay. Pag-ibig ko sa iyo, lapos buko-buko. Ibig sa iyo, lapos buko-buko. Wey! Basta pre. Pre! Saan man ka? Oh. Ano nagniwang man ka? Ano ko, bastanting kaon to sa asay. Eh, tagabagting kaon. Mao dige pre, unsaon man kay sa isa ka buwan kausa na ng bagting. Sir, ako yung negatibo nga balita sir. Ibuhat ang akong tanan sir, pero ang pasyente sir, patay na. Wala na. Mo ba, Dok? Gatoy! Ay pa ko patay, uy! Ngita rin mong tutoy, ginako jakit! Gatoy ay nagkalampag niya! Mismong doktor na naingon! Patay na lagi ka! It's my life, it's now or never. Patayin ko na Gini, paano gini? Wanted, nangitang trabaho, sakto na gini. May muntang sir. Uy, may buntag sa dong! Lingkod! Sir, matay na trabaho sir ba? Oh, mayo dong, mayo. Tanawa na tayo yung requirements eh. Sir, sir. Ulit ako, pakadong. Ito ba sir? Oh, mayo! Ayun na. Kay importante, bago ka magminyo, maplastar o ma-stable yung trabaho. Aron di mag-gesyo ng pamilya, di ba? Ito po sir. Ano yun? Pila may edad mo dong?
Bajing ko, sir. Bajing ko. Oh, sakto pa, sakto. Kusgan pa, kusgan. Daga, experience trabaho dong. Sir. Daga na? Oh, man. Ano yung nindot? Experience is the best teacher. Di ba? Dawat na ba ko, sir? Oh, ambot lang dong kay nang-apply mo pugugod. Ngi! Abi, ikaw ang busing! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ayo. Ayo, call. Ayo. Ayo. Zaman. Ako di, Juan, tatay nga, magkuha daw og lamaw. Uy, ikaw man dahil na dong. Anak mo dahil ni kani Uncle Maming o ni Auntie Maming. Kakuan ni mo uy. Kakuan na uy. Buya god. Kakuan ni mo rundong uy. Unya, graduate na kag high school. Oh, call. Kalawian lagi. Unya, eskwela kag college karong tuiga. Oh, call. May eskwelahon daw ko ni Tito Pongski o college. Unya, unsa may plano nimo kwaon? Aw. Lamaw lagi, call. Patay! Bright na bataa! So, what's up guys? Thank you for watching our video. Shout out nga pala kay Marvin Ricaporte, Agri Tambayan, Chris Oliverio, at sa lahat po ng membro ng Team Inday. And please continue to support our channel by hitting the like button, share the video sa mga taong gusto mo rin makita ang aming video. And don't forget to subscribe our channel para lagi kayong updated sa mga bago naming nakakaliw at kakaibang video. And yun lang po, maraming salamat and peace out.